Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa itong maigsuon nga mga Muslim nga naminaw karon ug maayong dapit sa kautuhon sa atong pinalangga nga mga higala nga nagpaminaw sa ilang mga dapit karon o naglantaw sa atong live program dinhi sa DXKP AM dinhi sa Pagadian City nga branch. Igsuon, alhamdulillah atong ipahibalo kaninyo nga kining taknaa gikan sa alauna media sa kahaponon hangtod sa alas 2:15 aduna na kitay regular schedule dinhi sa DXKP AM. So ang magdala mao ang atong kinatibuk-an nga grupo sa Siratal Mustaqim Islamic Da'wa and Humanitarian Association uban ang atong advisor Sheikh Ismail Langi Ampaso ug ang atong Vice President sa Siratal Mustaqim Haji Orlando Lopez Roal Haj, kini usab ang inyong igsuon Brother Muhammad Idris Zafra Pokot ang makikauban kaninyo ni ining maong 45 minutos aron sa paghisgot-hisgot nato ni ining mga kasayuran ug kahibalo nga kinahanglan natong masayran din hisulod sa pagtulun-an sa reliyon nga Islam. So atong ihatag usab kang Haji Orlando Lopez Roal Haj or aka Abdul Jabbar Ruwa Haj. Daghang salamat no sa ato ang anchorman, ang ato ang presidente sa Siratal Mustaqim Da'wa and Humanitarian Association. Og uban usab sa ato nga buutan og uptake nga sa advisor no sa Siratal Mustaqim si Sheikh Ismail Masauna og uban usab sa kinatibuk-an nga pwersa sa Siratal Mustaqim. Og si ato de usab nga advisor si kuno si Sheikh Muhammad Gandawali diha sa Aid Compound Banali Pagadian City. Assalamualaikum diha kanimo Sheikh. Og uban sa atong mga kaigsuonan o kaubanan sa da'wa nga wala makaanhi karon. So mga igsuon makita man nato og ato po dahil gikumusta ang atong mga igsuon nga naglantaw diha sa live ug ang atong mga kaubanan sa Islamic Symposium nga wala kaanhi karong taknaa. Ato po silang isalam, silang Brother Abdul Gafur Mahinay, silang Maher Gervasio, sila ni Muhammad Yusuf Dano sa Mulave, sila Ayub Gallego, nabisi pa sa iyang klase. Dayon silang kinsa pa Haj? Ibrahim Sotila Cortez nga karon nagpahulay dinhi sa Islamic Center sa Maranao Masjid, Pagadian City. So, si Sheikh Muhammad Gandawali, Masya Allah. Waalaikumsalam, Sheikh. Alhamdulillah, syukran sa imong viewing. Kay kanunay man yun siya nag-monitor na to. Kay ugnatay mga kasipyatan, i-correcta man taan ni Sheikh. Alhamdulillah. Mao man atong da'wa consultant, Masya Allah. So, amahan, Brother Haji, unsa man ang atong angay hisgutan karong kautuhon? Ang angay natong hisgutan na nining kautuhon siguro kung unsa kining Islam. Okay, dapat nga atong mapahibalo nga to sa atong mga kaigsunan nga wala pa masayon kung unsa gyud ang katudloan dinhi sa Islam nga pagtulunan. Tama. So ang pinakasentro niining maong atong pagtulunan sa Islam kini yung gitawag nato nga tauhid o pagkausa sa labawng makagagahom. Nga mao kini pagtulunan sa mga tanan nga naunang mga sinugo ug mga propeta sa labawng makagagahom nga mao ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siguro minahang igsuon, unhan ako kaninyo paghisgot nga kining Islam dili kini
pulong nga English, dili kini pulong nga Tagalog, kung dili ang Islam usa kini kapulong nga Arabic. Unya kining Arabic nga Islam nagpasabot kini sa kahulugan nga complete submission to the will of God. Kompleto nga pagsugot, pagpailalom, pagsurrender, pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa kabubuton sa labang makagagahom. Nga ang iyang buot pasabot kung unsa man ang gikasugo sa labang makagagahom angay buhaton o unsa pod katong iyang gidili kinahanglan kadtong likayan. Maunay buot pasabot sa pagsunod nga dinhi sa version sa relihiyon nga Islam. Sa ato pa Pres Muhammad Idris. Kining Islam lahi ni sa pulong Muslim. Lahi siya. Okay. Tingali ba basin ba og sipyat ang pagsabot kay daghan karon ang mga misconception or misinformation Oh, na naabot sa atong mga kaigsunan nga dili pa mga Muslim. Kay nagtuo sila nga ang Muslim ang Islam kanang Muslim automatic na nga Islam, no? So ato gining i-define pag-ayo kung unsa ning Muslim ug Islam kay ang Muslim dunay panahon nga masipyat siya sa iyang pagkatao. Tama. Then ipasangil na to sa Islam. Tama. Diba? Mao nay So, problema. ang Islam is kompleto. O dili gayud masayop ang iyang katudloan sa Islam. Apan, o galing lang, tingali, ang Muslim nga nagsulod diya sa Islam, mao'y masipyat. Tama. Bali, kini manggong pagkatawhanon, natural gyud na nga masipyat. Sumala sa hadith Qudsi, hadith nga gikan sa Allah subhanahu wa ta'ala nga gipapamulong ngadto kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, giingon dito nga kullu bani adam khata wa khairu khata'ina tawwabun. Ang tanan nga kaliwatan ni Adan o ang tanan nga tawo makasala, apan ang gusto sa labong makagagahom, apan ang gusto sa Allah kadtong nakasala nga naghinulsol. Dili man buot pasabot nga abi kay nagmuslim ang tao, mura na siyag anghel nga dili makasala. So kadto pong gisgutan sa atong haji rowa nga ang Islam ug ang Muslim lahi na siya. Ang Islam mao kadto ang pangalan sa din o pamaagi sa pagkinabuhi, kay kanang moingon tag religion dili manggod kana moy insakto nga translation sa din. O ang Islam dili siya relihiyon lang. Kay ang religion gikan kana sa word nga Greek nga religare nga ang buot pasabot relation to God. Ikaw lang og ang Dios. While ang Islam is din, complete way of life. Kumpleto nga pamaagi sa pagkinabuhi. Dili lang ikaw og ang Dios, ikaw og ang imong igsuon apil, ikaw og ang imong ginikanan, ikaw og ang imong isig katao. So relation nimo sa nakapalibot sa imuha gitudlo sa diyon nga Islam kung unsaon. Mao ka nang gitawag siya complete way of life. Dayon ang katupong gitawag nga Muslim, katong doer, katong nagbuhat sa Islam. Katong Islam, complete submission to the will of God. Sikin sa katong nag-complete submission to the will of God, mao katoy gitawag nga Muslim. Pareha aning takwa, mahinadlukon. Mao to siya ang word nga root word niya. Takwa, mahinadlukon. Kung moingon kag muttaqin, tao na to nga mga mahinadlukon. Moingon po kag Islam, mao to yung root word niya, complete submission to the will of God. Ang nagbuhat sa complete submission, gitawag og Muslim. Katupang mga tao nagsimbag laing Dios kauban sa Allah o gawa sa Allah, gitawag tog musyrikun o musyrikin. From the root word po niya nga shirk. So lahi ang Islam o lahi ang Muslim. Ang Muslim katong doer o nagbuhat sa nagtuman sa Islam nga gikasugo sa labang makagagahom. Mao gina nga atong pinaka-importante nga masabtan gina sa atong mga kaigsunan kay labi na karon ang ato ang mga listeners o mga kaigsunan karon nga misinformation ang ilang nadawat. Misinterpret. Nagtuo sila nga ang tanan nga naa sa Islam Muslim na gyud, labi na nagsultig Maranao, Maguindanao, Tausog, Samal, o uban pa, no? O mga balik Islam. So, ilang pagtuo nga Muslim na yun. Kusa nga ato yung i-define pag-ayo kung unsa ning Muslim o unsang Islam. O ako nasabtan nga ang kaning reliyon dili pa ginaigo nga maoy kahulugan sa Islam. No? Tama.
Pero mugamit ang atong mga kaigsuonan nga mga maalam, mga translator, mga mutarjimin og word nga religion aron dali siya masabtan. Kay mutaas na magug kayo kung ang butang na din unya taas kayo ang ibutang nga description, so ningsgamit sila og word nga religion, pero ang deep explanation ana mao to atong gi-explain nga kompletong way of life. Way of life. Dayon atong klarohon pod Haji nga kining gisgutan nga Muslim usahay manggod na ay mga sayop nga pagsabot. Abi kay kabalo musultig, handaw kabagangay, handaw kasung, nginingara ng kaari, tagandaw kaari, kalasahan takaw, mga ingana, mga istorya, abi nila, og automatic nga ang nagsulti ato Muslim na. Dili igsuon, og dili po na mo basihan sa imong pagka-Muslim. Nga naman, daghang Christian, nga kabalo musultig, handaw kabagangay, handaw kasung, hilabi na kung silingan nila mga Maranaw, silingan nila mga Maguindanon, dili to makapamuslim sa ilaha. Nga kabalo sila musulti ni atong mga pinulungan na. Kung dili, nasayod lang sila unsa-on to pagpanulti. Dili to basihan nga automatic mahimo na kang Muslim. Ikaduha, kinipong tribo. Usahay na yung mangutana nga, unsay tribo nimo Muslim? Ingon pod ang gipangutana, akong tribo Muslim. Anyway, walay tribo nga Muslim. Na ay sinultian nga Maguindanon, Tausog, Balanging, Iyakan, Iranon, na apoy tribo nga ingon anak gyapon Maguindanon, Maranao, Tausog, Balanging, Iyakan, Iranon. Dayon, kanang mga tribo og sinultihan dili kana basihan aron ikaw mahimong Muslim. Kung dili ang basihan aron mahimo kang Muslim, mao kadtong pagsunod nimo sa kasuguan sa labong makagugahom, pinasikad sa balaan nga Quran ug sa katudluan sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tinuon na no, praise kay kadaganan ako ma-encounter, moingon ba sila nga ikaw pure Muslim ka? Mao nay usa ka butang ba nga kuan gina siya understood, no? Murag wala gid nila masabti kon unsa gining pulong Muslim. Kay bisan sa una sa wala pa ko mag-Islam, nagtuo ko nga ang Muslim mao na gina sila kanang mga Maguindanao kanang dili nako masabtan nga mga pinulungan. So which is nga sayop diay. Sayop sa diya nga pagdawat nako sa Islam, ako nakita nga ang Muslim kinsa katong midawat sa Islam sa tinudanan yung nga pagdawat o pagsunod sa kasuguan sa labang makagam Allah, mao gito ang tinud nga Muslim og dili lang day alang sa mga pila ka tribo nga ato makita dinis Mindanao. Kundi alang sa kinatibuk-an nga tribo sa kalibutan. Tama, masyaallah. So mao kadto nga nakabantay ba ka Hajj nga kaniadto makadungog puta nga isog ng tawhana kay naay dugong Muslim. Usab pa na sa butang nga na misunderstood. Kay abi nila og naay dugong Muslim. Igsuon sa tinuod lang walay dugong Muslim, wala po'y dugong Christian, wala po'y dugong Hudyo. Kung dili gani kung pananglitan og naa kay igsuon naa kay higala nga nanginahanglan og abunuhan og dugo, kung muadto ka dito sa ospital, muingon ba ka dito sa doktor, Dok, ang akong igsuon Dok, kinahanglan abunuhan og dugo, kinahanglan mig dugo nga Muslim. Siguro labayon kag injection sa doktor. Kay dili man kana mooy at type sa dugo. Kung dili type A, type B, type AB, type O. Walay type Muslim o walay type Christian. Bali ang pagkaisog sa tao, wala nakadepende sa iyang dugo. Bisag unsa imong tribo, unsa imong pinulungan, unsa pa nang type sa imong dugo, AB ug O, wala nakabase diyang kaisog sa tao. Og dili pod basihan ang dugo aron mahimo kang usa ka Muslim. Mao kana minahal nga igsuon. So tinuod na siya mao na nga pinaka-importante nga doon yung mga information nga atong ito dinis kanginan kay aron nga masabtan sa hinahinay sa atong mga kaigsuonan yung mga listeners labi na sa nagsunod karon sa ato ang social media. Tama. Gani kanang pulong Muslim Hajj ato nang klarohon. Kay basin makasulti sila nga ang nagtawag ra ang Muslim si Babo, si Bapa, si Kaka, dili igsuon. Ang naglitok mismo sa pulong Muslim, mao ang labaw makagagahom ngamong Allah subhanahu wa ta'ala. Miingon siya sa Suratul Hajj, aya 78, Huwa samakumul muslimin. Siya ang Allah mao'y nagtawag kaninyog Muslim. Gitawag niyag Muslim katong mga tao nga masinulundon sa iyaha ug masinugtanon. Okay. Mao kadto ang nagikan ang pulong nga Muslim gikan sa labang makagagahom. Pero doon na tayo gamay nga kuana ka pwede ba nga lakbitan na to? Kaning imong giskutan nga ang usa ka tawo nga mosunod sa kabubuton sa Dios
mao tay matawag og Muslim. Oo, tama. Okay. Unya kini karon uban nato nga mga kaigsunan nga wala dili nato matawag nga kuan ba? Wala sila sa reliyong Islam. Unya minsan unya kami kay nagsunod man mi sa kabubuton sa Dios. Dali wala among gihigugma mga katawan, ang Dios labaw sa tanan, manghatag ni mga charity, uban pa mutabang mi sa bisag unsa butan. Tama. Tungod lagi kay sila nagsunod sa kabubuton sa Dios. Unsa may imong ikasulti ana? Muingon ra ba gyud na sila nga Muslim pud mi. Kung mao da inay description sa Muslim, nan Muslim pud mi. Kay complete submission to the will of God man, di ba? Unya kay mahadlok man sila ng pulong Muslim. Mao pud lagi Dili na. man gid puno sa mo angkon. Pero naagi pipilahad nga madungog nako nga moangkon nga Muslim. Alhamdulillah. Pero ang importante atong masabtan nga ang pagka-Muslim, mahimo kang Muslim kung musunod ka sa labong makagagahom, buot pasabot, musunod ka sa iyang gikasugo, mulikay ka sa iyang gidili. Kunya kauban sa iyang gikasugo o gipalikayan sa kasuguan sa labong makagagahom nga ipatuman ang mga sinugo og mga propeta. Ingon ang Allah Subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan ng Quran, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut." And we sent a messenger on every nation calling people to worship Allah alone and avoid the worship of false gods. Ingon ang labang makagagahom nga mong Allah, nagpadala kami mga sinugo, mga mensahero, mga propeta sa lain-lain nga lugar ug lain-lain nga panahon. Aron sila nagdapit sa mga tawo nga simbahan ninyo ang bugtong tinuod nga Dios lamang ug likayin ninyo ang pagsimba sa mga Dios. Buot pasabot Dios dili tinuod nga Dios. Karon igsuon, sa matag panahon adunay mga propeta. Matag lugar o darapa adunay mga propeta. Sa kapanahunan nga nawala ni si Jesus nga usa-usab ka sinugo sa labang makagagahom, 500 to 600 years, not exactly, ning sunod ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug wala nay mosunod kaniya nga propeta. Katapusan na siya nga propeta si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitawag siya khatamun nabiyyin, silyo sa tanan nga mga propeta. Wala na gyoy mosunod niya nga propeta. Karon igsoon, kinahanglan musunod ka sa Quran nga pulong sa labang makagagahom, manual sa atong pagkinabuhi gikan sa labang makagagahom ang balaan nga Quran. Kung sundo nimo ang Quran ug musunod ka ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyang gisunna, sa iyang gitudlo, gisulti, gibuhat, giuyunan ug katong iyang gilikayan, imong gilikayan, iyang gikasugo nga inyong likayan, imo pong gilikayan, ta'a o obedient gikan sa Allah Subhanahu wa ta'ala o pagsunod sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, didto ka mahimong Muslim. Karon adunay nagtuo sa labang makagagahom, mo claim sila nga nagsunod sila sa labang makagagahom. Ang problema igsuon kay wala sila nakasunod sa propeta sa atong kapanahunan nga si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mao nang dili siya mahimo nga Muslim. Kay gikasugo man na sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ingon ang propeta Muhammad, aron kamo kung gusto ninyo o aron kamo in kuntum, aron kamo tuhibbuna Allah, higugmaon sa Allah, fattabi'uni. Sunda po ninyo. Ingon ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dayon ingon siya, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sunda ko ninyo. Dayon ingon ang Allah Subhanahu wa ta'ala kana mangugisulti ni propeta Muhammad instruction sa Allah. Dili na iya ha. So katong gisulti niya nga aron higugmaon mo sa Allah, sunda ko ninyo, dili siya gabuot-buot ato. Kung dili ang Allah mo igasugo sa iya nga isulti ni, isulod man sa balaan nga Quran. Wa yaghfir lakum dhunubakum, higugmaon mo sa Allah o pasayloon niya ang inyong mga kasalanan. Kung musunod na sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ang kwan ba? Gusto nako nga ato yung mahatag ang insaktong katinawan. May tungod ni karon nga kining nagclaim nga Kristiyano nga sila mao ang tinuod nga nagtuman sa kasuguan sa Dios. So busa bitaw nga ang tanan nga pabuhat nga maayo ilang gibuhat. Og ang tanan nga gisugo matod pa nila ilang gituman og galikay sa gidili sa Dios og ilang gituman ang gisugo sa Dios nga pagabuhaton nga maayo. So igo na ba na siya nga alang sa kaluwasan sa usa ka tawo? Sa karong panahona, dili gayud nato makuha ang insaktong nga giya kung dili ta mosunod sa katapusang revelasyon.
ngamo ang balaan nga Quran. O kung dili po ta mosunod sa katapusan nga propeta, dili kita makasunod karon sa insaktong giya. Ang nabilin karon nga kasulatan o bala ang kasulatan nga anaa pa sa iyang original nga porma, nga makita pa nimo ang original niya nga porma, maulamang ang balaan nga Quran. Nasayod kitang adunay gipadala ang labang makagagahom nga mga balaang kasulatan. Nga nauna, sama sa Zabur gipadala dito kang David o kanang gitawag nga Salmo. Kang Moises gipatawag ang Torah o Taura, mga balaod. Sa kang Jesus gipadala ang Injil o Ebanghelyo. Dayon sa kang Ibrahim gipadala tong scores o kalatas o linukot nga basahon, suhuf. Karong panahon na igsuon, wala na'y nabilin ni anang tanan sa original niya nga porma. Kung dili ang nabilin karon mauna lang ang balaan nga Quran. Timing kaayo haj. Nganuman, karong bulan sa Ramadan. Bulan sa Ramadan, gani nagpuasa ta karon atong makaigsuonan pod nagpuasa. So, niingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Shahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Sa bulan sa Ramadan, among gipakanaog ang balaan nga Quran, ingon ang Allah. Para asa? Hudal linnas. Aron mahimong giya sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Og nahimo siyang katinawan sa giya og furqan. Unsa ning furqan? Timbangan. Kung unsa ang insakto og unsa ang sayop. Unsa ang kabatuoran kung unsa ang kabakakan. Nahimo ni siyang judge. Nahimo siyang timbangan ang balaan nga Quran. Adunay mga butang gikasumpakian, muadto sa balaan nga Quran aron masabta nato. Oo. Tungod kay ang Quran, nag-ingon gyud ang labang makagam Allah sa Suratul Baqarah, nag-ingon dito no, bismillah. Dalikal kitab la raiba fi hudalil muttaqin. Tama. So wala na lain nga atong basihanan og giya. O gawas lamang sa Quran kay kini dili gud kaduha-duhaan. Tama. Wala gi pagduha-duha. Bisa gamay. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Giya alang sa tanang mahinadukon sa labang makagagahom. Gani atong iskutan hudal linnas ganina ha. So atong sabton igsuon nga ang Quran dili lang giya alang sa mga Arabo. Dili lang giya alang sa mga Ismaili. Dili lang giya alang sa mga ang Maguindanao, Maranao, Tagsug, Balangingi, Yakan, kung dili tanan nga tribo, tanan nga kaliwatan, tanan nga nasyonalidad, giya ang balaan nga Quran. Ug mao kini angay natong himuong manual sa atong pagkinabuhi ni kalibutana. Muhatag tag gamayng sample had. Sige. Gani, kining mupalit tag appliances. Bisag motor, ref, tanan, basta naay makina, naa gyud na siya manual. Cellphone, aron mahibal-an nato kung saon siya paggamit. Ang nagbuhat sa maong appliances, maupod ang nagbuhat og manual. Kay siya may nasayod sa iyang gibuhat. So kabalo siya kung unsay maayo, unsay daotan, unsay makadaot ug unsay angay buhaton aning iyang gibuhat. So siya may muhatag og manual. Karon, ang manual sa ato nga kita nga mga tawo, ang manual sa atong pagkinabuhi kinahanglan nagikan dito sa labang makagagahom. Dili pwede nga mogamit og manual dito sa dili magbuluhat na to. Kay nga naman, sigurado nga dili siya insakto sa iyang gipanghatag na tong manual. So ang labang makagagahong, maong Allah, maong Al-Khaliq, magbuluhat ka na tong tanan, siya mo ay nasayod unsay maayo, unsay daotan, unsay makadaot, unsay makaayo na to. Muna niingon siya nga, diya gani sa Suratul Ma'idah, aya 90, niingon siya nga diya, nga ya ayyuhalladhina amanu, inamal khamru wal maisiru wal anzabu wal azlam, rijum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ingon siya nga, o kamong mga nagtuo, sa pagkatinoon ng ilim na makahubog, ang al-khamar, ang sugal, ug ang uban pa, gidili alang kaninyo. Mag-focus na lang taan ng al-khamar ug ang sugal. Kining al-khamar, ilim na makahubog, drugs, o unsa pang mga butang diya nga dautan, gidili ka na sa labang makagagahom. Ingon siya, likayin ninyo ka na kay buhat ni Satanas, dili ninyo na likayan, mahimo mo nga alaot. Kung likayan ninyo na, mahimo mong manilampuson, malampuson mo. Karon igsuon, lantawa, daghang panghitabo karon nga tungod lang sa ilim ng makahubog na kahimo og krimen. Dili na lang nato tagsa-tagsaon, dili lang basta-basta nga krimen, kundi dili heinous crimes. Labihan ka mahugaw, mahiling, labihan ka ngilad nga mga crime nga nabuhat. Gani din hipod sa droga, bisan sa sugal karon, talamak ang mga panghitabo, gumikan lang sa nakahinumdum ko sa una, di lang nato inganlan, wala tanhi. Dulag balibol hajj, batanon pa ko. Nagdulag balibol pikas-pikas. Wala tanhi kay wala day kwarta ning apil og sugal. Dula siya balibol. Karon
humana napildi man nakaduhaan pa wala siya kabayad sa iyang 8 pesos ray kulang sa iyang hatagon. Nasuko ang ilang kadula. So ningkuha og alho kanang gahi nga kawayan gibunala ng tangkogo. So diretso on the spot gyud Haj na bundak didto Haj ang gidalag ospital kuya pan gyud diretso. Tungod lang sa 8 pesos. Usa na sa mga panghitabo gumikan sa sugal ug uban pang butang. Tinuod na. Kay kanang sugal lang no. Kanang sugal dili lang kay sa krimen may tabo bisan pa manggali sa imong kaugaling asawa mahimo nga makapanlimbong ka sa imong kinitaan. Tama. Tungod kay dili nimo intrigo tanan nagbiling ka kay para imong ikapital sa sugal. Oo. Mahimo ka nga tao nga hilig magtago-tago. Oo. Kay para dili lang gyud maputol ang imong bisyo. Naabay nangutanan ako sang ikuan kadyuta den balik ta. Nakoy naay nangutanan sa ko abang unsa man gini si Muhammad Idris kuan ni siya kining Muslim gini siya o pure Muslim gini ambot pasabot ba Maguindanao Maranao ba jud ka online nangutanan ako. Mao ba? So ako nang tubagon? Ato baga ato sa divert kay para nga may balupod ang uban nga kung unsa gyud ang imong kuan kagikan o imong tribo. Nginani. Atong ipaybalo mga igsoon, ang inyong higala Brother Muhammad Idris Pokot usa ka bisdak. Sa bisdak Bisayang dako. Pero ang akong reliyon Islam lang. Ang kagikan sa akong inahan, gikan siya sa kaliwatan sa mga Cebuano, ang iyang inahan dahil ang amahan sa akong inahan o ang akong lulo side sa akong inahan kaliwat og Kastila. Dahil akong papa pure Bulanon. Bulanon gid siya. So dili ko Maguindanao, dili Maranao, dili Balangingi, dili Tausug, dili Yakan, wala ko anang mga kaliwatan na. Kung dili bisdak. I'm proud bisdak. Nalargo man na to nga wala ta makapailos kanginan mo to nga ako na pong gikuan ako na pong gi-insert ni nga maong pangutana kay na-encounter na ko na sa gawas ba. Alhamdulillah. Okay, murag nalargo ang atong nga wala ta pahibalo nga to nila kung unsa ang ato ang background sa pagkatao. Ang ngay pud Haj nga nagpailaman ko aron patas taani kay basig na ay nangita nato sa gawas ikaw paila po ka. Inshallah. So bale kinahanglan po nila masayaran okay sa mga. So si Haji Erwaday mo ang atong Vice President sa Siratal Mustaqim Islamic Da'wa and Humanitarian Association. So siya na lay mudugang sa pagpaila siyang kaugalingon. Sige. Ako si Orlando Rua sa ako ang na-register gyud nga ngalan sa gobyerno. Og pagsulod nako sa Islam, gitagaan ko ngalan nga Abdul Jabbar Rua. Og ang akong kaliwat og Bulanon kay ang akong papa dito man natawo sa Abatan Maribukbol. Og may migrate sila sa Mindanao kay hilig magpangita og unsay kaayuhan. O kay gibani og man pud ang Mindanao nga nindot yon. So napadpad sila sa Tangub City og nagkita sila sa ko ang inahan dinhi na sa Misamis Occidental og ako natawo ko sa Tangub og kaliwat Bulanon. So Bisaya gyapon dako. So sa ato pa kining pagkabisaya nato, pagkabisdak nato, dili di ay ni babag nga mahimo tang Muslim. Ay dili babag. Dili na sa babag kay ang kanimong pulong Muslim sumala sa imong gikaingon nga mao kini ang tawo nga nagdawat sa relihiyong Islam o kompleto nga misunod sa kasuguan sa Dios. Sa labang makagam Allah. Og dili lang ni para sa mga Maguindanao Tausug pahinomdom nato sa mga kaigsunan nato nga dili pa Muslim kundi ang Islam alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Oo, tama. Alhamdulillah. So, mga minahal nga igsuon, naapamantay murag 15 minutos Hajj, atong paningkamutan nga may hisgutan kining pagka-usa sa labang makagagahon. Kay gikan sa alas 2 ani G's paingon sa 15 diha ta sa atong mga closing statement. Okay. Igsuon, ang usa day sa pinaka-importante nga inyong mahibaluan dinhi sa Islam kini pagkausa sa labang makagagahon. Gani adunay aron dili na kaayo ta mo adto sa lapad nga hisgutanan, sunod na lang insyaallah, sunod nga mga semana ang atong mahisgutan kana, muhatag lang ta ninyo pasiuna. Unsa di ay ning Allah o Ginoo nga gisimba sa mga Muslim. Ang labang makagagahom naghatag siya 5 lang ka kinaiya. 5 ka kinaiya. Nga aron masabta nato nga maudi ini ang labang makagagahom nga angay simbahon ug mao ni gisimba sa mga Muslim ug mao ni gisimba sa tanang mga sinugog propeta. Unsa man tong 5? Ingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad."
ang buot pasabot ato niingon ang Allah subhanahu wa ta'ala aron makaila sila sa labang makagagahom. Isulti, gisugo na sa ato. Kul huwa Allahu ahad. Isulti ninyo nga ang Allah siya bugtong nag-inusara nga Dios. Wala siya'y kauban. So, bisag kita karon makapangutana ta pila day kabuk ang Dios, mayon gitag isa. Pero aduna lay mga pipila ka mga tawo mo usa lagi ka Dios pero tulo ka persona. May pungon pang uban duha ka persona. Mayon pang uban nga naa pa sila mga pakapin dihang gagmay nga murag bata nga kun imo na siyang tandugon dili na siya kabalos nimo. No, so isa pa na nga nahimo nilang imahe, image of God. Mao na sumala sa ilang pagtulunan. Pero dili ta mo sulod sa kayo diha basta ang gipahibalo sa labang makagagahom bugtong nag-inusara. Wala siya nang inahanglan og kauban sa iyang pagka-Dios, wala siya assistant sa iyang pagka-Dios. Siya lang ang bugtong nag-inusara tinuod nga Dios. Mao toy usa. Ikaduha nga kinaiya sa Dios, siya misulti Allahu Samad, meaning sa As-Samad siya mao'y dalangpanan. Perpekto siya mao'y dalangpanan. Buot pasabot niya na nga dili siya mukaon, dili siya muinom, dili siya matulog, dili siya kapuyon, dili siya mamatay. Kung ang atong giilang nga Dios karon ni kaon, ni inom, matulog, kapuyon, mamatay, nandili na siya Dios automatic. Kay maora ba nay uban gituuhan sa uban nga posible na mahimong Dios. Ngayon na ang kinaiya pero dili gina mahitabo. Ingon po siya lam yalid, dili ko manganak. Walam yulad ug wala pugkugi panganak. Walam yakul lahu kufuwan ahad ug wala gayoy usa nga sama kanako. Ingon ang labang makagagahom. Mao nay Ginoo nga gitawag og Allah nga gisimba sa mga Muslim. Kinsa may gigatawag pud sa pangalan nga Allah? Si babo, si kaka, si ustad dili. Kung dili ang labang makagagahom mismo nga mong Allah, siya mo ay naghatag sa iyang pangalan nga Allah. Ingon siya, Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Sa pagkatinuod ako ang Allah. Wala nay laing Dios gawas kanako. Paghalad ka mong pagsimba, isip paghinumdum o pagpasalamat kanako. Okay. Kini bang kiningalan sa Allah? Asa man ako kani sa unang panahon sa wala pa ko mosulod sa Islam. Nagtuo ko nga kining Allah alang lamang sa mga Muslim o kining Diyos nga among gituan sa wala pa ko sa Islam, lahi sa Diyos nga gituan sa mga Muslim. Parihata. Unsa man ning Allah? Kining Allah mga minahal nga igsoon. Alang naman sa mga Muslim na? Dili in taon. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya mo ay manlalalang ka natong tanan. Ang tanan ng mga propeta, siya mo ay nagbuhat, siya mo ay nagbuhat ni Jesus, ni Maria, tanan igsuon nga mosulod sa imong nahuna, kana siya binuhat sa labang makagagahom. Tanan nga naa sa mga kinaiyahan, binuhat ka na sa labang makagagahom. Dili ka na binuhat sa bisag kinsa lang nga tao. Ug ang labang makagagahom, usa nga mahimo siyang Ginoo, mahimo siyang atong Dios tanan, kay siya mo ay Al-Khaliq. Siya mo ay magbuluhat. Muna gitawag na itong Tauhid ar-Rububiyyah. Ang tauhid niya sa iyang pagka-creation. Oneness of God in His creation. Sa iyang pagkamanlalalang. Ikaduha nga klase sa tauhid, Tauhidul Uluhiyyah. Ang pagkausa sa Dios sa iyang pagkasilimbahon. Kaya siya man ang nagbuluhan sa tanan, so siya pod ang simbahon sa tanan nga iyang binuhat. Ikatulo, Tauhid al-Asma was Sifat. Ang pagkausa sa Dios sa iyang mga pangalan o sa iyang mga kinaiya. Nga siya lamang ang nakapanag-iyan ini. Mo kana ang jutay nga pagpasabot na to. May tungod sa yung Islam, inshallah Hajj, na pa may sumunod nga semana, kung dili pa ta maabdan sa atong ajal, kamatayon nga gitakda sa labong makagagahom, kiniingon ra ba ang Allah nga, gihatagan ta mo kinabuhi, pero naay sukod. Sukod. Gani, matulog mo, usa ka na klase sa kamatayon, pero gamay nga kamatayon, pero hatagan ta mo og kinabuhi na pod aron matuman ang sukod yun nga gitakda sa inyo ha. So mao kana dili ta kasiguro igsuon. Ang kamatayon wala nagbase kung pila imong edad, batan-on ba ka o masakiton ba ka o kining piskay ba ka, wala. Kung dili kalit moabot ang kamatayon sa ato. So sa dili kinahanglan mangandam ta, mo nang moingon ming mga Muslim permente, insyaallah kung itugot sa Allah, basta future gani maghisgot mga umalabot nga mga butang, moingon gid ang mga Muslim, insyaallah. Kung itugot sa Allah, kay wala kita nasayid kung asa lang tataman. So, mao ka na minang igsuon. So, kay kadugang. Nindot kayo ang kuano, nindot kayo ang ato ang pamahaya kay sa pagkatinuod lang. Pila na ta ka? 5 minutos na lang, bali ang atong hisgutan, closing ug ang atong pahibalo sa atong mga activities nga umaabot. Okay. Okay. So, ako mag-aawhan na lang sa itong mga kaigsunan nga unta sa kanon na Islam magsunod ning atong programa sa Sirat al-Mustaqim Dawa
and Humanitarian Association aron nga masayran ganinyo kung unsa mga kamatuoran nga ani dinhi sa Islam. Og dinhi ang prueba nga katong gipangayo sa labang gipangayo ni Kristo nga mabasa sa Biblia nga nag-ingon naghangyo si Jesus nagampo ngadto sa Dios, nag-ingon siya nga amahan. Hinautunta nga silang tanan magkahiusa sa usalamang kapagtuo. O gigalag igsuon bisag unsaon dili kita may hiusa diha sa Kristyanismo. Nganuman hinuon magsigig dugang matag tuig, magsigig dugang og laing reliyon. Tungod kay wala gayud dili kita dina maghiusa tungod sa daghan nga klases reliyon og nag-angkon mga mo ay tinuod. Og diri Tama. og diri sa Islam ang katumanan sa panaghiusa kay sama karon kanato og sa uban pa nga mga nga nag-Islam gikan kana sa nakainlaing reliyon. Tama. Og karon nag-usa sa usalamang Ihatag na tog sampol ikaw lang ug ako. Oo. Sa atong pagka-Kristyanismo, mag-abot ta, debate kita. Sigurado nga debate ta. Sa badista ko. Oo. Ikaw sa Kristan sa Iglesia sa Dios Espiritu Santo. So wag Oo. yun tayo kuan. Pero pag sulod sa Islam, nakauban na to mga Assembly of God, pastor dati sa Drag Anggot, gikas Kumalarang, Brother Al-Khair Abdul Aziz Dinila, salam dahil ninyo diha. Marzuki bin Abdullah Corpus diya sa tubod likod mga kaubanan nato sa da'wa. So tanan-tanan pang wala na isgutan atong gisalam sila. Pasaylo ata kung wala nato na hinumdumi. Gani dili kita makiusa diya sa una kay di sigurado gitang debate. Siguradong debate. Dili man kita parehang doktrina. Oo. So diri sa Islam giusa ta sa labang makagagahom. Gani ay gisulti ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sulod sa balaan ni Quran nga usa sa iyang pabor nga gihatag sa paghihimo ta niyang usa lamang. Ummatan wahid. Gihimo ta niyang usa lamang ka sa usa ka pagtuo. Karon giingon pa sa Allah nga kaniadto man nagkaaway mo. Apan pinaagi sa akong kaluoy, pinaagi sa akong pabor gihiusa ta mo. So kaluoy ni sa labang makagagahom. Nga iya ang giusa. So igsuon atong isgutan dayhan ang atong mga umaabot nga mga activities. Okay. Mas maayong nga atong maisgutan. Labi na sa to ang mga Islamic sa atong dawa. Karong umaabot nga Saturday Isinde. Tigum diri sa Agora Public Market, Pagadian City. Dayon sa Domingo, insyaallah asa man ta. Dinhi gihapon sa radyo. So kini man gud ang among schedule igsoon. Paibalon lang muna mo. Nga wala kaayo may fix, pero naa may gipang butang gyud diha nga every Saturday diha sa Agora Public Market, Pagadian City. Dayon every Sunday sa una sa Tiguma. Pero every third Sunday of the month dito mi sa Mulabe. Dayon na ay mga request igsuon usahay mo abot mig payaw sa Monga Sibugay, Lanao del Norte, Lanao Sur o an sa bang lugar diha kay dili mi katagna kay kini manggong request ka sa gara igsuon kinahanglan dinalian. So ingon anang panahon na nga basta mao nay regular schedule namo nga matag Sabado ug Domingo na agyud tay Islamic Information Drive. Kauban ang inyong mga igsuon nga mga dakwa volunteer. So atong ipahibnuhan magpasalamat data atong kuan nga dunay mi sulod sa Islam ka gahapon aduna day igsuon sa Agora Market. Agora Public Market usa ka Philippine National Police member usa ka police ganing sulod sa reliyon nga Islam ug ato pong ning aging simana Hajj dito sa barangay Mabugnaw Sapat, tulo ka buok. Sa Mulabe, duha ka buok nag-Islam. So perti yung daghana nga nag-Islam karong panahon nga kinahanglan nato na silang atimanon nga mapasabot na to og maayo sa ilang. Atong Friday po dito sa Tukuran. Atong Friday sa Tukuran duha ka buok. Atong Friday po sa Mabugnaw na pod, medyo idara na. Si nanay alhamdulillah usay makasuya ning medyo taas-taas nag edad nga mo yung pag-Islam kay sa diha nga sila mag-Islam manggod kabalo mo kita ana mura sila bata nga bag-ong gipanganak walay kasalan pasayloon sa Allah ilang kasalanan kay ang ilang mga sala nga nahimo gikan atong naghamtong ang ilang pangidaron og hunahuna hangtod anang taknaa nga before sila mag-Islam pasayloon sa Allah kay mga sala nila ato nabuhat nila sa ilang pagka-ignorante wa pa sila nasayod sa mga balaod sa labang makagagahon. Mo advantage kayo. So mao na lang kato mga minahal nga igsoon mag-abot kita sunod nga higayon. Ako muuna sa closing statement. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw kini usab inyong upos kay Son Brother Muhammad Idris sa Propokot ang inyong presidente sa Siratal Mustaqim Islamic Dawah Humanitarian Association uban sa atong advisor Sheikh Ismail Langi ang paso o si Brother Haji Orlando Lopez Roal Haj siya na lang maoy mo closing statement ining tanan. Daghang salamat usab no sa inyong paghatag og higayon sa pagpaminaw nining ato ang programa dinhi sa DXKP sa Siratal Mustaqim Dawah and Humanitarian Association o kami manghinaot nga unta kanunay mo magsunod ini nga maong programa
aron nga inyong mahibaw-an kung unsa gyud ang mga pagtulunan sa Islam o ngan man usab pag sunod ninyo sa atong social media. Alang sa atong igsuon nga mga Muslim, Ramadan al-Mubarak. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Ug sa atong igsuon nga mga Kristohanon, mayong dapit sa kahaponon kanatong tanan. Ang Ginoo, ang Allah hinaot nga magagiya kanatong tanan. Daghang salamat. Ay hindi tinuturo, ito'y gabay para sa lahat. Biyaya at habag at pagsunod sa dakilang lumikha. Ito ang Islam.